Morning gamit ang mga diri si Kulapo. Muna ang pisting-pisting ta diri na hero. Ay kalabay man nato diri si Chokoy. Ay din Chokoy yan kini patay din Chokoy yan Wala ihaw na ng Chokoy. Wala barbecue yung Chokoy. Ay nakatakas pa jud. Naunsa man rin signalan sa Kulapo naon. Unsa man nagpula-pula man. Nasubraan naon, nahubog. Nahubog ang signal ni Kulapo. Tuara, nagpula-pula. Mao ni diri atong Kulapo na nagbarag-barag ni siya diri kay iyang signal kay astang pula ha. Nahubog man iyang signal naon. Mao ni diri nagsinumbagay na may aning Chokoy. Chokoy versus palahubog ay niabot man ning uwak. Ay naglaglag pa jud. Tuara ay tag-asa na to nagbundak-bundak. Gapik siya to. Ay naunsa na ning kubuhan Tuara. Agay kasakit. Morning diri ako sa nimputon ilang haligi sa ilang payag. Ayan yung payagan ni hasta manggay adi ani. Muna diri akong Kulapo nagunsa na may ginagana mura man nagpiyo. Nagtakilid may dagan.